Mga construction worker, kay namdum pa ba masakuan? Oh. Kainomdom kayo, eh. Ikaw man na si Kuya, no? Di ba ikaw ako masayop, murag... Ikaw to si Kikay Vlog, no? Kato, si Kikay vlog na ng lait sa inyo ha. Daan palagi ko, murag ikaw gid lagi to. Ano da, yung sa may day ito yun, sa mo na mo? Ano wala man ko niya sugata dito sa airport. Ano sugaton man ka na mo nga? Wa man ka mag-chat nga magpasugat day ka. Unsa na kay bawo pa mi nga muli day ka may pagsugat ka na mo. Maka pa ibaw, magkamot-chat. Nag-chat pa ka nga mag muli day ka sa Pilipinas. Sugaton ta ka na mo sa airport. Ingon mo, sugaton ko niya kay sugaton ko niya pala. Na. Wagi ko kahinomdom nga niingon mi ana. Ang uban siguro kauban ako kasi gaingon sila nga musugat sa inyo sa imuha dalhan kag pala pero ko na info na nada matay na mga kauban lagi but-buton gini sila. Hilom-hilom ra gini sila ga saade sila nga musugat sa imuha nga magdalag pala. Wagi sila mangingon sa kuha kag ingon pa sila sa kuha. Sugaton ta kanamo des airport bisag dalhan pa kanamo mixer. Dili kay pala lang among dalhon mixer apilan na og mixer aron dito kanamo isod. Na kay kasakyan ni gulis inyo ha. Igo ka man mo sa istorya pero wala mo sa buhat. Ini ako mga kauban ay mga patiging pangagwat sinangguhan ni mga tawhana. Kasad-saad sila sa imuha, tugat-tuga na sila istorya nga gasaad ay nga musugat si imuha. Nya wagi din nila buhata. Kung ako pa imong gitsatan nga magpasugat ka, aw, matik na eh. Way daghang istorya sugat dahin ko. Magdala kog pala og mixer. Pero kini ako mga kauban, mga hanggaw kayo. Wagi nangingon, gisulo lang nila ang ilang gisaad si imuha. Sa sunod gani, ug muli ka sa sunod, ari chat sa kuha ayaw to nila kay mga butbuton nila, may lang istorya. Mayroon na lang sa istorya og makainom. Pero di ka na lang kainom, bulday mo buhat. Ug ako kay makainom kog sa di, buhaton ginako. Sugat na yun ay way daghang istorya.